Dili ko ni balik eh. May kining landong na. Bitaw. Aron Mindot ba ni siya painitan gud? Pati ng painitan noon kay ma-fade ang color. Paano masabi? Mapagpalit Oo, bago dai. madaan na dayon. Oo, bitaw. Ano manghayhay kas landong. Panghayhay to. Ay sus, eh, mentras papatay ba. Bitaw. Unsa gud ti? Unsa man na ba? Sige na sa panghay ti, puro na lang ni ato ang mga sinina, way mga sanina sa laki dir kay wa pa man sad kay bana. Awa, mas tigong pa ka na may pakunan ako ang habibi. Di, wow. Ikaw wala pa ka. Oy, unsa goy wa na Paano ko Mr. masabi? Right no, pero nakapal lang kay ako ang Mr. Right. Way amor na ko. Dugay ra ko naibok ato niya. So may buhaton ako day. Ay, kanang aron makadagit sa guwa pare si kuan ba nadagit ni Ay, si Cesar. sayo na. Sa ay, unsa nadagit? Ayaw pa kung ana kay nadagit ra na siya sa akong kagwa. Ah, sa imong kagwapa di Oh, ay. ana ato siya mo na sa easy. Pero ingon ana gani. Tips ba, tips? Tips, tips. Sayo Ano na masabi? siya. Uy, Unsa man una sayo ni mong na? buhaton. Oh. Sundan nimo siya. Sundan. Bisag asa siya padung, sundan nimo siya. Bisag unsa iyang buhaton, sundan nimo Gyapon siya. ako siya. Kung di sundan, imo ang akit-akiton. Akit-akiton, Oo, ana. akit-akiton nimo siya. Oh. Dai, no. Oh no! Mao na. Mao to. Siya, mao to. Akit ta. Huwag mong subukan. Ikaw, ikaw lang yung Masisira ang Ikaw kawik sa kanang Kuya Bert. Ay, good na. Mon, good. Oh, kailan ko ano good sa silingan man. Si ato dai. Ay, kuya kanang pwede ko magpatabang, kuya. Oh, hey, basta Patabang. sexy ako tabangan. Di, wow. Hey. Patabang si ate, kuya, og hipon sa Patabang hinayhan. ko, patabang kung migo ba kay. Ika naman pod sus. Kibahon ako nimo kung unsa imong tuyo. Paano man ako rang pagkalalaki? Pero mao na timan ni Niva jud nimo maangko ng akong pagkalalaki. Oy, kuya, ayaw pag ingon ana kay mga gwapa mi og kanang dugo. Awa lang nga amo among mga nao, mga gwapa mig dugo. Wa ba ako Og makamo na amoy anak, mga gwapa gwapo inyong Di, wow. liwat. Oh, Tinuod ko mangita sa kong babae pilion sa na akong mas gikuan sa akong kasing-kasing bakan bugat jud siya. Mo na wa ka kauyab. Awa lang ako. Awa. Gwapa, sexy, pareha mog height, pareha mog height. Pila edad niya? Yeah, is it correct? Di, wow. Tiguang na. Paano masabi? Wala gyapon ka maminyo, wa gyapon kay anak. Magbuot man ka. Kung unsay gusto nimo, ikay maminopos siya. Oh. Halag magminopos ko basta di lang siya. Basta di lang siya akong pilion ba. Pero pasensya na mo mga girls ha kay kini nga akong pagkalalaki ba. Adto na ko itugyan sa babae nga akong gigugmaon. Bye-bye. Ya ra. Step B ta, step B ta, step B. Ang step B. Bisan asa siya, sundon mo siya. Sundon ako. Oh, sundan dito ko. Dili. Ay, kuyog ta kay ikaw may mukuan ako sa plan C na sa kung mo failed ang B, ang C naman sa Butas tare, oy. Sama niya akong asawa og iyang isuon. Nagsunod-sunod silang duha ng laki. Ay, nagmisyon na rin akong asawa di ay rin igsuon kasi nabot pa. yan. Karon lang ka. Paano masabi? Nintuyo, nintuyo. Huwag kayo iyak. Ano ka? Hindi nang bira-birahan ang malaki ha. Karon di juga kaugmaon og kaugmaon. Di juga kaugmaan og. Nagbisyo juga. Katilaw ka na ko. Ngurok lagi traidor. Wa man gani ko ning bisyo anang inom. Totoo yan. Ah, kanang sugar na noon na ah. Pero sigarilyo wala. Pero kanang Paano sugarol masabi? naa sa sugarol og manok ang true love. Ay, wow. Pero nganong iko imo kong gitraidor love. Katilaw jud ka na ako ron. Mahinay ka jud ka. Kan nagawas yun ang kamukuran mo. Igit lang may bayana ka. Adyo kan uy. Magunong na di lang ko magunong na kan ma. Lang. Daw. Oh no. Na naman tadi ani nga, basi nangihi na. Mao kay akong giingon nimo sundo na to. Okay ra nagmangihi na nato kana noon kay ug makita na to nga gamay ang iya. Mapanabi na to nga gamay ang iya. Dili na siya masugot, masugton na. Kay baw na kung dako nang iya kay nakit-an na ako kay mo na akong trabaho mo sig ukoy-ukoy mao bitong Dako suko ka na siya nako. Ay samot na tan-aw na to balik kay ako ikumpara unsa kadako sa ako ang bana ba. Ay, dili. Dali na. Uy, ay sige. Ako na. Ako sa ikay bahala ha. Wala kita. Gishawiran ko niya sa iyahang pagmahal niya. Ay, shower. Una ginako. Paano masabi? Dako gid tinuod. Tamis. Tamis, tamis. Uy! Uy! Sama mo siya! Ay, amigo. Lain na ninyo migaw eh. Dako. Ako mo nilain nga akong gani mo naka migo. Lain ka ba? Ikaw, igsuong kang dako, maguwang kang dako. Ikaw na imong gibuhat. Ikaw, hindi ba? Kilumpong ini mo, ikaw di kabit sa akong ba? Akong asawa. Sama ay unsa kabi. Ako ra siyang gitudloan unsaon niya pagkuha nakikibog ni siya. Bro, bro. Itudloan. Bro, paminaw bro. Huwag mong subukan. Uy, Ay lagi kung kuno ka, bro, bro. Oh, di ba dai ira kong giiha wag sabot iya nagitugyan ang iyahang pagka. Paingon ka imong gitudloan. Ning li-li sa kag li-li sa kag apil. Wa pa ko kalili kay wa lili unta ko niya. Wa man kay naihian na siya. Wa nilihay na lang ko kay maihian na kog apil. Mas maipang imuha lang kaysa iya. Di ba lang? Mo ang anson mo ay. Sorry mo ay. Ay, oh, mo ni sign. Ako nga naka. Wala na juga ka nilili. Ako la. Siya ra. Di totoo yan. Ang manguli ka kita maglili dito. Dali. Ayaw lang. Ay, dili dali. Ano lagi ka wala ka lang choice.